What's up mga kabungot? Okay mga kabungot, mo na po niya itong birahan mga kabungot, mo niyang design. Request ni mga kabungot sa itong asawa mga kabungot. So good at taggabas diri mga kabungot. Kini itong gigawa gabas ng plywood mga kabungot. Mga ritaso ni mga kabungot. Buhat at tagkuhan daw. Kining mini shelves kay ibutang sa tindahan mga kabungot. So good na tawag butang stick wheel mga kabungot. Importante gid kay ng stick wheel mga kabungot. Mao na adhesive niya mga kabungot. Dok-dok sa diri mga kabungot. Nihini lang kay dukan tong kamot. Nindot juga yung mga kabungot na stick wheel mga kabungot kay mao may magpadala og tibay mga kabungot. Na ibutangan na nato na diag stick wheel na pod para sayang join mga kabungot. Dok-dok na po ta diri mga kabungot. Nailag dok-dok eh. Para kuan ba? Sure jud. Morning. Naporma na siya mga kabungot og kuan. Naporma na siya og rectangular. Kada mga sobra nga mga stick wheel mga kabungot mo nang handos-handosan kay para plain siya mga kabungot. Kay lain man mag butoy-butoy man mga kabungot kundi nimo ko anong mo yung plinon na rectangle na siya mga kabungot. Ang sukat ni kabungot 1/4 ra niya mga kabungot iyang ka baga. Mo na niya ang porma mga kabungot. Tulo ka bangag diha kay para sa mga gagmay kunuhay nga items. Kining pintura nga green mga kabungot. Paano gyapon ni kining sobra sa mga project nga ginagmay. Mo na itong ibutang diha mga kabungot. Nagiplastar na ito mga kabungot. Ana sa mga gagmay mga kabungot para sa iyang abog mga kabungot. Ibutangan din ni Madam Ugwan mga item. Okay na kayo mga kabungot. Okay ba mga kabungot?